Hi, hello, may buntag may guntong may hapon yung tanandra mga bayt kung asam nuno himutang may paglanta na pod karon sa kong video. Anyon silingan mga bayt na napod din sa kusina kay magpaibog na pud ko ugon sa iya kuwang putahe karong adlaw. Way nabakil-kel, way naghikog din hing kayopan pero makakaon may karong karning baka. Og karni lahis gutan ay daghan din sa planeta nga akong natungtungan pero ay lang kun nyo pangutan na ang mga bayot og nabay karning kabayo din mga bayot murag wag ko kakita dinhi ko sa house. Og naman gani karni nga gi-displayan ng kamarkitan mga bayot gisulod na si Oglata. Naingon nagitaw nagtuna nakakaon man kuan ni Drake kaniadto mga bayot palit ang ako ang kapika sa ilong mga bayot gisulod naglata mga bayot niya natingala ko mga bayot na may daghang idibol nga nang lutaw. Og tagamtamon pud ako di gid ko kaingon mga bayot og sa house og di po ko kaingon og baso oy mga bayot kay wag ko kasabot sa lasa. Tanang mga karni mga bayot og madto kag city mga bayot makita nimo na mga bayot pero ang uban lagi di na fresh mga bayot murag 1990s pa siguro nang gipang display ng kadaplinan mga bayot pero wapalit gyapon sila mga bayot sa kadtong nakailara pero katong mga mamalitay mga bayot nga wa kay la mga bayot di gitaw na sila mapalit di ganin na mamansin sa among kabukiran kaniadto mga bayot masibag unsa nang karniha mga bayot basta masulod lang sa kaginhawaan mga bayot bisag wa ka kaila mga bayot og mangutana kag makaon ba di basta di lang na makahilo di na lang makalanag mga bayot mamalit mi mga bayot mga ambit pa manggani mi kaniadto sa among kabukiran mga bayot wa ko katagbog bater mga bayot no wag ko kaila ni kaniadto mga bayot kasagaran namong gamiton kaniadto mga bayot lana-lana sa lubi. Ang lana-lana kaniadto sa mga bayot duha mo'y purpose mga bayot mahimong tambal mahimo pud nimong gamiton og magluto-luto nagsudan. Kay kaniadto mga bayot og magsuka-suka og kabuhyo na ka mga bayot ang ending mga bayot murag gihiluan na ka mga bayot o napas mo. Dinhi sa planeta nga ako natungtungan mga bayot og dili hangin hinsulod anay mo ang ginhawaan mga bayot stress na nila. Usag-uswag na ko dinhi mga bayot no naggugutan-gutan ko dinhi mga bayot og sa kapatatas mga bayot usara akong gigutan mga bayot kay dako-dako man pud mga bayot. Di na ko daghanon og gama-gama aning kalanuna mga bayot gumikan kay nagama ko kaniadto og french fries gahapon man siguro tong mga bayot na ini sombra mga bayot pagkahapon mga bayot nagkinananay sila waman pansin na. Unya sayangan ko mga bayot basig buo ko amo og 25 Gustavo ani mga bayot no pagpalit mga bayot sayangan ninyo silingan mga bayot kami kaniadto mga bayot kanang bahaw-bahaw na mga kalanon mga bayot di lang na mapanos mga bayot mas pagbuntag og duha po na mo nang kanon. Ako na ning gidunda din ni nga kuwang gihimong steak mga bayot ang steak nga kung nahibawon kaniadto mga bayot pang bukbuk man og kamot mga bayot o ibuna lang ng pisara ng mga maestra mga bayot og dili kay balo ng estudyante og tudluan ba. Usa gyud ang silingan mga bayot nga naka-experience anang bunal-bunal og steak anang kakamutan mga bayot anang dagpi-dagpi ana ang pisara mga bayot o blackboard mga bayot gumikan kay di man ko kay balo kaniadto mga bayot bugo gigusta ng bugo kaniadto mga bayot pero di na to mahibawan ng panahon mga bayot no. Kay tawa karon mga bayot bisag bugo yung silingan mga bayot nakatugpa ko diri sa laing planeta. Kaniadto mga bayot ako yung amiga mga bayot nga makahibalo gyud yes or no mga bayot ba yung silingan kaniadto mga bayot itapad ko adong mga bright mga bayot kay bugo lagi kay ko mga bayot unya kanang tudluan pagbasa mga bayot kanang kahibalo na sila mo basa mga bayot niya ako na pas pagsulat. Elementarya pa ko itong mga panahon na mga bayot manggod po may katuon-tuon kaniadto sa mga kabukiran mga bayot usay tuon na mga bayot nga usahay mga bayot man may gas mga bayot usahay sulo o tungkaro na mong gamiton hago po kami kaniadto mga bayot kay magkabo pa mamalhin pagbakag kabaw kanding kabayo mga bayot na mga lipante mga bayot ug angang ibalhin mga bayot irog na namo kaniadto usa may mga eskwela nya pag uliyay pud mga bayot to napoy kuhaunon nga kanding mga bayot haklusonon nga manilabhan mga bayot pertig yung bisiya sa mga kinabuhi ginito ganahan pa ka magtuon ana nga astang kumingking sa tikod mga bayot hapit naman mo lungkoy pero pag uswag na kog high school mga bayot dito na ko nakahibalo og maybe mga bayot atong elementarya pa ko mga bayot tapig mga bayot no sikit-sikit pa mga bayot kay tudluan lagi basa unya na pag high school ako mga bayot dito ra na usab nga akong utok mga bayot kay nakatagbo naman ko anang one seat apart di madala sa kuwang giraffe nga liog mga bayot og owl nga mata ang answer sa akong tapad mga bayot kung nang kinahanglan mga bayot mag-memorize ako kani adto mga bayot pero wag ko nagbahay mga bayot ay kay hantod karon mga bayot ang akong natun-an kani adto sa high school mga bayot kay balo naman ko manel cutter sa kung kuko kay mao man kani adto mga bayot mag-memorize mga bayot kung sa unahon ni pirbag nel cutter muna ang nakagraduate ko kaniadto sa high school mga bayot nga wa ko top D mga bayot sa akong barkada mga bayot nga tudluan no unya nang pagtungtong na kog kolehiyo mga bayot murag bugto tanan nga ako ang kaalam gumikan kay nakaingon ko og nahuman ako anang squirrot unya napay CD nga top dan na nang mga gagmay king number sa ulo-ulo Jesus kay napunan man nakaingon ko og sayon ra kayo birabirahaw ng mouse mga bayot na pamanday pa duot akong i-share ninyo mga bayot ang ako ang lifestyle kaniadto tong eskwela pa ko ba bisag ginani kalidad din yung silingan mga bayot nakasuot-suot biya pugkuan ang itom-itom nga tuga mga bayot nga gipangandoy sa uban nga gihilakan sa uban mga bayot nakasuot yung silingan proud ko ana mga bayot oy pero before na ko na nasuot kaniadto mga bayot anan og pwede pa lang mo balitok ang utok kaniadto mga bayot balitok na sayonan kag ignon kasi mo ang professor din hagipara ng program nga ang ako ang nahibawan kaniadto kabayo ra may mudagan pero wagi ko mo mga bayot sa pag-ampo mga bayot kay kanang akong pag-eskwela kaniadto mga bayot ampo saman sa langit mga bayot gumikan kay wagod dawon ko oy kaalam kaniadto mga bayot ang computer mga bayot pero pag-abot na ko ang kolehiyo mga bayot kay balo na ko mo atubangan ang monitor atubang ra mga bayot ha di na to kay bawaan ang panahon mga bayot oy lantawa ra gud ninyo ni upat ko tuig kung kasulod-sulod sa kolehiyo mga bayot nakasuot og itong mga tuga lantawan yung silingan mga bayot panglutuway din sa bubong akong gipuyan pero naked
titeng sa kung kuko mga bayot o gitaon ko ikikaulaw mga bayot kay pinakastlan man ninyo silingan. Bita-bita mga bayot ay na lang mo react na mga bayot nga naluto na niya ako ang gipanggama din nga kalanon. Mo na niya mo ang ipamahaw pa niya ito panihapon mga bayot no. Na ay sinugba din mga patalot ambot sinugba ba kani mga bayot mura man po nilanda mga bayot nga talong mga bayot gibutangan ako ng turmeric powder daro nga paminta mga bayot asa nang mga patatas dira gilabog na ko nag idibol mga bayot mo nang gasinaw-sinaw lopig pa po humba mga bayot kani adto ang inyong silingan mga bayot ang paglandar gitaw no kupras o lubi mga bayot tina sa landahan mga bayot no karon mga bayot naga-improve mga bayot ay nakalanda na ko diri aning mga vegetable mga bayot ug kaning patatas diri na ako tapos kung wara-wara mga bayot kay naugan na niya kung babaw ni yaw-yaw.